Ah, kung imo kong unungan mo balik gayud ako. Nagingon ang Ginoo igsoon niya kung muunong ka kaniya ang Dios mubalik igsoon. So magampo ta, Ginoong Dios, salamat Ginoong Dios sa kaibalo, kaalam nga ginatag sa tag-usa ka namo Father God. Aniya usab kami Ginoong Dios, magkakatalingog sa imong mga balang pulong. Ginoong Dios, nagampo kami Father God. Na kini mga pulong nga Ginoong Dios nga among ginalitok imo kini nga pulong Ginoong Dios ug among pangayo kanimo Ginoong Dios nga sa matag-usa sa kasing-kasing nga paminaw anda madinawaton Ginoong Dios sa mga pulong kay wala kami sarang mahimo wala ikaw na kini nga pulong Ginoong Dios dili kini makawang magatubo kini magaturok kini sulod sa kasing-kasing aron kami Ginoong Dios mamalaw tayo sa pagpangalagad kanimo nga dili kami Ginoong Dios nga musibog sa pagpangalagad kun dili kami Ginoong Hesus dot hinoon sa pagpangalagad diya kanimo tungod Ginoo kay daghan ang mga buhat sa kaaway Ginoong Dios nga dili gusto sa kaaway Ginoong Dios nga kami makapangalagad diya kanimo kay ang buhat sa kaaway Ginoong Dios mo ang pagdaot sa among mga kinabuhi Ginoong Dios aron dili kami tayo kay pero pinagi sa imong tabang Ginoong Dios kung kami nagpangayog tabang diya kanimo Ginoong Dios ikaw Ginoong 1:14 versikulo 1 1:14 versikulo 1. Versikulo 1. Og maingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kanato. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Og mo adto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo kun dili pa kini tinuod dili ko unta kini isultin dili ko unta kamo sultihan niini og kun atoa na ako dito og makaandam na dapit alang kaninyo mobalik ako og kuhaon ko kamo. So igsoon salamat kay igsoon nga ang Dios day igsoon adunay giandam dito sa langit. Nagandam siya igsoon kining iyang giingon igsoon nga adunay mga dagang lawak igsoon giandaman sa Ginoo igsoon. Mo na igsoon nga gikinahanglan igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon mudot-dot kita igsoon. Dili nato tan-awon igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo tan-aw ta sa atong silingan sa lain tao igsoon kay sa once igsoon nga adunay kapakyasan nga matan-aw nimo sa imong igsoon mawala ka na imbis ang imong concentrate igsoon nga naa ka sa Ginoo pinaagi sa imong pagtan-aw kaniya mapandol ka dili ka kapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo mo na igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon ato gid isentro diha sa Dios igsoon. Og sa buhat 1:4 versikulo 11. Buhat 1 versikulo 11. Nag-ingon po siya dinhi igsoon. Miingon sila nga taga Galilea nganong nagbarog man kamo dinhi og nagsigig hangad sa langit si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayag ngadto sa langit. So igsoon sa pagbalik sa Ginoo igsoon kung unsa ang pagkayab sa Ginoo paingon sa langit mo po na igsoon ang pagbalik niya dinhi sa kalibutan igsoon. Mo na igsoon nga ato yung pangandaman igsoon nga sa pagbalik sa Ginoo apil ta nga iyang maluwas. Kay kung dili nato paningkamutan igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo dili bitaw kita nga pinun-anay nga mga lagad sa Ginoo alagad ta karon pagkasunod mabugnaw init bugnaw dili na igsoon dawaton sa Ginoo kay ang gusto sa Ginoo igsoon nga sa imong pagpangalagad magmainiton ka. Kung mga lagad ka igsoon nga naa kanimo ang kabugnawon igsoon kung dili nimo pangayon ang balang Santo Espiritu sa Ginoo nga ang Ginoo magapanlihok sa imong kinabuhi dadon ka gayud sa kabugnawon igsoon.
Pero kung naa kanimo igsoon ang mabati man gid na sa tao igsoon nga adunay panahon nga mabugnaw, adunay panahon nga mainit. Kung imo nang mabati sa imong kinabuhi igsoon duol sa mga pastor nga mainiton diya nga nangalagad sa Ginoo. Kay aron ang kainit nga naas pastor kay ang sagara sa mga pastor igsoon mao gid ang kainit. Kung ikaw membro nga mainit, bugnaw-bugnaw ka, duol diya sa mga pastor nga mainiton sa Ginoo. Kay aron igsoon nga ikaw pod magmainiton igsoon dili ka madala igsoon sa mga kabugnahon igsoon sa imong kinabuhi. Ug mo nay gusto sa Ginoo igsoon nga mahitabo sa atong kinabuhi igsoon. Og isa pud ana igsoon kanang giingon sa Ginoo igsoon nga sa pinadayag 1:3 nga bulahan ang mubasa sa mga basahon sa mga propesiya. Og bulahan ang mga tawo nga nagapatalingog ini. Igsoon kung magpatalingog ka lang sa pulong sa Ginoo, mahatag kag higayon igsoon nga maghatag kag higayon igsoon sa pagbasa sa Biblia igsoon. Ang Dios igsoon malipay ana igsoon. Mo na igsoon nga gikinahanglan sa matag usa igsoon nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kay nasayon ako igsoon nga sa matag usa kanato igsoon adunay plano ang Ginoo. Pwede igsoon nga ikaw igsoon himuon kaniyang nga magwawali. Daghan nga pamagi igsoon nga pwede kang gamiton sa Ginoo. Og sa pinadayag igsoon, pinadayag 12, pinadayag 22. Nag-ingon siya igsoon. Pinadayag 22:12. Si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay og magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. So igsoon, kung ang Dios igsoon mobalik igsoon sa kalibutan, magdala siya ganti. Unsa nga ganti igsoon kung ikaw nagabuhat og matarong, gantihan ka na igsoon, pero nagbuhat og kagdautan, aduna koy giandam sa Ginoo alang kanimo. Siguro igsoon makaingon ka nga ang impierno gibuhat na sa Ginoo alang sa mga tao. Pero kanang impierno igsoon wala na gibuhat sa Ginoo sa tao. Kundi gihimo na niyang impierno igsoon para atong mga demonyo o yawa. Nga katong mga yawa, mga demonyo igsoon mga anghel na sila sa unang panahon nga nakik-away sa Dios. Mo na ay gitagan-an sa Ginoo igsoon. Ni anang impierno. Mo bitaw subok kay palandongon igsoon nga sa pagpangalagad sa Ginoo. Dagan ang nakit-an ako igsoon ba nga nangalagad sa Ginoo pero tungod lagi pag mawali mo ingon nga hapit na ang Dios mo balik. Mo ingon pud sila ila nga kung hapit na ang Dios mo balik. Natiguang naman lagi ko gikan tapos pagkabata mo na ginanadunggan ako ingon nga ang Dios duol na mo balik ko niya. Abot na ko ini nga pagidad wala pa lagi balik ang Dios. Igsoon mo na igsoon nga ang Dios wala pa mo balik igsoon. Kay dili gusto sa Dios nga nga dunay usa ka tawo nga malaglag. Gusto sa Dios igsoon nga ang tanan katawhan makabaton og kaluwasan. Unya nagingon pa siya igsoon nga sa usa ka libo ka tuig sa tawo usa lang na kadlaw sa Ginoo. Unya igsoon mo na igsoon nga ang Dios wala pa mobalik igsoon. Kay nakita niya igsoon nga kung mobalik siya karon ikaw nga nangalagad sa Ginoo, sure call na bagid nga ang imong tigok pamilya imong mauban diya sa Ginoo. Mo na igsoon nga gikinahanglan igsoon nga samtang buhi pa ta ang atong kusog nga gihatag sa Ginoo, atong ialagad diya sa Ginoo igsoon. Kaysa diya igsoon nga moabot na kanato igsoon ang kamatayon igsoon, wala na chance nga mga lagad patas Ginoo. Kay luyo sa kamatayon igsoon anaa ang paghukob. Unya unsaon pa man nimo pag hinulsol sa Ginoo kung maabot na kanimo ang kamatayon. Wala na chance igsoon karon ang panahon igsoon nga aduna kay chance nga maminaw sa pagpamalagad diya sa Ginoo. Ug karon nga panahon igsoon kinahanglan igsoon nga kung dunay sa matag usa, kung dunay pamilya nato igsoon
nga wala pa makaduol sa Ginoo igsoon. Ato siyang dasigon igsoon nga mga lagad sa Ginoo. Kay usa igsoon nga makita bitaw sa mga pamilya nga usahay ang bana dili makapangalagad sa Ginoo, ang asawa dili makapangalagad sa Ginoo. Tungod kay usahay igsoon ang tawo lagi mo tan-aw sa kinabuhi sa iyang isig ka tawo. Sa diya igsoon nga makita sa bana nga iyang asawa nga atong simbahan pero naagyapon ang pagkatsismusa. Naagyapon ang pagkalibakira. Imalikas lang yapon. Unsaon na imong pagdala sa imong apikas sa kinabuhi? Nga walay nakita nga kausaban sa imong kapikas sa kinabuhi. Muna igsoon nga kinahanglan igsoon ingon pa kanhi siya igsoon nga kinahanglan kining ingon igsoon nga paghigugma. So napagani ingon sa Ginoo igsoon nga higugmaon ang imong kaaway. Kung sa tawhanon igsoon maglisod gid ka, di ka katuman. Kaaway na nimo imo paghigugmaon. Pero kung sa Ginoo igsoon, kung imong pangayon sa Ginoo dili gyud lisod igsoon. Kay mo na giingon sa Ginoo nga sa Dios walay butang nga dili mahimo. Mahimo igsoon nga ang gugma igsoon sa imong kaaway kung tinud-anay kang mga lagad sa Ginoo. Mahimo igsoon nga wala una nimo sa imong kasing-kasing. Nga kana bitaw igsoon nga usahay na ay panahon nga di ka ganag simba kay ibis kauban mo pagtuo gamay ra bitaw nga diferensya di ka naganahan. Igsoon nagtuo ba din ka igsoon nga sa imong pagpalayo sa pagpangalagad sa Ginoo ug makatabang ba na sa imong igsoon dili na makatabang sa imong. Mao na igsoon nga gikinahanglan igsoon nga sa imong pagpangalagad igsoon sa Ginoo pangayo agid igsoon nga ang Dios maoy mo giya kanimo igsoon. Kay daghan gid kay buhat sa kaaway igsoon nga dili gusto sa kaaway igsoon nga ang imong kinabuhi matulid diya sa Ginoo. Amen. O dinhi sa 2 Corinto igsoon nag-ingon po siya dinhi igsoon sa 2 Corinto 5 Jays 2 Corinto 5:6. Kay kang Kristo aron iyang hukman. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay niyang angay kaniya sumala sa iyang binuhatan maayo man ug daotan dinhi sa kalibutan. Igsoon ang Dios igsoon balik gid siya igsoon aron igsoon sa paghatag kanimo igsoon kung unsay angayan kanimo igsoon ba nga maayo kapag binuhatan dinhi sa kalibutan. Kay ang Ginoo gud igsoon naghatag ka nato og pagpili. Gitagaan tas Ginoo pagpili dili ang Ginoo mamugos moingon ka nga adi ko mangalagad sa Ginoo. Kay igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo dili tiaw-tiaw grabe nga kalisod igsoon mo bitaw nang giingon niya sa Mateo igsoon nga malisod niingon siya nga malisod ang dalan paingon sa langit ug halapan ang dalan paingon sa kalaglagan ug dagan ang nagsubay niini kay nagatuo ang mga katawan nga kato nga dalan mao to yusto halapan. Pero ang giingon sa Ginoo nga ang sigpit nga dalan lisod mao ang dalan paingon sa kinabuhing walay katapusan. Mo na igsoon nga gamay ra kayo igsoon ang giingon sa Ginoo nga gamay ra gyud kay kung imong panon igsoon daghan ang mga tao igsoon nga nagsubay ni ana igsoon lapad nga dalan nga nagtuo lagi sila nga mao matuod. Pero nag-ingon ang Ginoo igsoon nga lisod tinuod igsoon lisod kayo ang pagpangalagad sa Ginoo. Kay daghan kayo igsoon mga pagsuway nga maabot sa imong kinabuhi. Gani usahay igsoon makaingon ta nga kung ang Dios igsoon dili pa lang gyud
mahigugma. Makasala pud ta. Labi na bitaw igsoon na magpadala ta sa atong tawhanon. Magpadala ta sa atong tawhanon nga gamay istorya kay kung imong tan-awon igsoon. Ikaw nga nangalagad sa Ginoo, gamay sayop nimo igsoon mao nay tan-awon sa gawas. Pag masipyat kay igsoon, dako na kay nagkadaot igsoon. Pero sa mga taong dautan nga wala nga lagad sa Ginoo, bisag nagbali-bali pa nagbuhat og dautan, dili na nila makita. Mao nay tinuod igsoon. Muna nakaingon ko igsoon nga sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon, dili sayon. Daghang mga pag-antos kay lagi. Kanang mga pag-antos igsoon. Gihimo kana sa yawa igsoon. Kay dili gusto ang yawa igsoon nga makabaton ka sa kinabuhing dayon. Kay sa diya igsoon nga adunay moabot sa imong kinabuhi igsoon kundi ka kabantay mo ingon dayon ka. Nangalagad man unta ko sa Ginoo nganong nagsakit-sakit man ko. Nangalagad man unta ko sa Ginoo pero nganong na may daghan mga problema sa akong kinabuhi. Igsoon kana igsoon nga mga buhat igsoon. Balatian igsoon og mga problema dili kana tugot sa Ginoo. Kung dili buhat kana sa yawa. Kay kung imong basahon gani igsoon sa Hub igsoon, Hub 1:3 kato igsoon nga ingon ang Ginoo nga sa diya igsoon nga nagmeeting ang mga anghel sa Ginoo. Ang yawa pod igsoon ni adto dito sa tigubanan sa mga anghel. Og niingon ang Ginoo igsoon unsay tuyo nimo dinhi? Niingon siya yan nagsuroy-suroy ako. So ingon ana gyapon na igsoon kita nga naata dinhi sa simbahan. Dili tanan igsoon nga nagasimba. Nga nakapaminaw. Makita nimo igsoon nga naa siya nagatindog naa sa simbahan. Pero unsa ang buhat sa kaway igsoon? Ingon ini igsoon. Pwede nga naa ka nagalingkod sa bangko. Pero linlawon ka sa yawa igsoon ang imong una-una tuwa sa gawas. Unsaon nimo igsoon pag-concentrate sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nga sa imong huna-huna gilingla na sa Dios. Kaya ang imong huna-huna pag uli nimo sa imong balay unsay imong itaang. Nampiruan gid na igsoon nga mahitabo. Mo na igsoon nga daghan unta ang nagatuo sa Ginoo nga bisan na lang igsoon sa adlaw unta nga gigahin sa Ginoo para sa Ginoo. Trabaho na lang gid nila tungod lagi kay nag-apas nila ila sa gikinahanglan sa matag adlaw. Pero nagingon ang Ginoo igsoon, kung wala ako wala kamoy mahimo. Pwede igsoon nga mo trabaho nimo gani igsoon tungod lagi sa kawan-on daghan kayo igsoon. Makita nato sa atong palibot karon igsoon nga bisan gani ang gabi nga adlaw magin naa igsoon nga ipahulay sa tawo himuon na lang nilang adlaw. Ikayod na lang nila pagpanarbaho. Pero atong makita igsoon nga sa diya igsoon nga bisan kung saon pa nato pagpaningkamot kung walay tabang ang Dios igsoon wala gyud kapuslanan. Amen. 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 Gani mo lang na igsoon patugingon ako sa sihop igsoon. Nagingon ang Dios nga sihop igsoon usa ka tawo matarong wala gayud siya sala. Atong basahon sa hop aron nato gini siya igsoon. Usa sihop igsoon ka tawo matarong. Pero sa diha igsoon nga giingnan niya ang Ginoo nga sihop usa ka tawo matarong nga imong alagad. Niingon ang yawa nga kung kwaon lang sa Ginoo kuno igsoon ang gihatag sa Ginoo kang hub nga mga panalangin, sihop motalikod sa Ginoo. Kung uno size, paingon sa Luigi ako lang katang katuwa. Okay. Sa diha na kaadaw, sa diha ang mga langit ng binuhat,
miatubang sa Ginoo dito sa si Satanas uban kanila. Sipi. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat. Mitubag si Satanas, gikan ako nagsuri-suroy sa tibuok kalibutan. Utso, gignan siya sa Ginoo, matikod ka ba sa akong alagad nga si Hub? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako, ug nagikay siya sa pagbuhat ug gawtan. Nuigi, mitubag si Satanas, musimba kaha si Hub kanimo, kung wala pa siya giapas. Gipanalitan mo siya ug ang iyang balay ug ang tanan nga iyaha. Panalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siya daghang kaayuhan. Kaayong kaptangan diha sa iyang kayutaan. Munsi, apan wa kaniya ang tanan niyang kaptangan ug tan-aw dili ba niya balikason. Dusi, hignan sa Ginoo si Satanas, tubutan ko ikaw sa pagbuhat kutob sa imong mahimong ngadto sa tanan nga anaa kaniya. Apan ayaw lamang siya hilapi busa milakaw si Satanas. Grabe igsoon ang buhat sa kaaway. Ingon ana igsoon ang buhat sa kaaway. Nga sulayan gid kaniya igsoon kung unsa ka matindog anon. Grabe. Gani igsoon sa diha igsoon nga nahurot na igsoon. Gikuha sa mga tao igsoon ang mga kahiyupan o kaptangan ni Hub. Pero si Hub igsoon wala gid siya pasakit, wala gid iyang pulong makapasakit sa Ginoo. Moto ang igsoon nga sa diha igsoon nga nakita sa yawa nga wala gyud matandog si Hub. Laing panahon na po igsoon nga gibalik na po ang yawa dito sa tigumanan sa mga anghel. Naingon na po siya, lain na po diyang ingon. Nga naingon sa kaya dito nga nag-apas lang lagi ko no, mauna nga si Hub niduol sa Ginoo nga wala ko talikod tungod sa mga panalangin. Pero ingnan siya sa Ginoo nga gitugutan siya ba? Dito igsoon nga nahurot na gid igsoon. Bisan ang mga anak ni Hub nangamatay. Nangamatay ang mga anak. Sa last gid igsoon ang kinabuhi na gid ni Hub. Gitagaan siya sa yawa igsoon o kung sa ato pa na igsoon unsa nga sakit gaw? Sangla. Nga gikan sa iyang lapalapahantud sa iyang alimpulo. Gani igsoon, kung imong basahon igsoon subayon gid nimo. Bisan na gani ang asawa ni Hub. Niingon na kang Hub nga dili ba din imong balikason ang imong Dios? Gingnan si Hub nga balikasa, gingnan si Hub sa iyang asawa nga balikasa ang imong Dios og pagpakamatay. Subo kayo igsoon palandungon igsoon ba? Nga sa diha igsoon nga usay adunay mga panalangin igsoon nga sa diha nga nakakantay panalangin dili ka na mag-anag simbahan. Sa diha nga wala pa kay panalangin, ampo ka, request, pangayo sa Ginoo. Pag-abot niya na batunan na ng panalangin, di ka na nakita simbahan, kaya doon ka na yun dito sa SM, sa mall. Muna ang igsoon nga, gikinahanglan igsoon nga, ato gyud igsoon masabtan ang pulong sa Ginoo. Amen. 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 Kay kung ang Dios igsoon dili palagi gugma igsoon ang iyang tinguha sa mga tao. Dili unta siya magpakamatay sa cross. Pero tungod sa kung gugma sa Ginoo igsoon kanato, ang ato untang sala igsoon nga atong napanununod kang Adan o kang iba nga alang unta isilot kanato. Tungod sa dakong gugma sa Ginoo, siya ang nag-angkon. Muna igsoon nga gitagaan ta sa Dios og kagawasan sa pagpili. Og ato yung siguro igsoon nga sa atong
pagpili sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon niya, nakasentro gid igsoon. Kay kanang ingon sa Mateo igsoon niya, nag-ingon sa iya nga, dili ang tanan nagatawag ka na kung Ginoo, Ginoo maluwas. Kay sa kapanahonan igsoon, daghan kaayo igsoon nga nagasampit ka na kung Ginoo, nag-ingon ang Ginoo. Karon igsoon, daghan gid kaayo igsoon, tinuod na igsoon, daghan kay nagsampit sa Ginoo. Daghan kay nagtuo. Pangutanon nimo nga nagtuo ba ka sa Ginoo? O tuo ko na Ginoo. Pero wala man kinabuhi sa subay sa kabubuton sa Dios. Kung ingon ana igsoon ang imong pagtuo lang igsoon nga kutob lang sa pagtuo-tuo nga adunay Dios pero wala ka man kinabuhi sa kabubuton sa Ginoo, walay kapuslanan igsoon. Gani og imong basahon pag igsoon nag-ingon napay mga sa katapusan ng adlaw nga nag-ingon ang mga propeta nga nag-ingon nga dili ba nagingilin man kami sa mga yawa, nagsangyaw sa mga maayong pulong. Unsa ingon sa Dios? Wala ako makaila kaninyo, nag-ingon siya, wala ako makaila kaninyo, pahawa karong magkasasala. Kay daghan kaayo gid igsoon nga ang pulong bitaw sa Dios, mura lang bitaw gihimo lang nila nga balasahon pero wala gid kinabuhi. So kung ingon ana igsoon ang atong pagpangalagad sa Ginoo nga mubasa tag pulong sa Ginoo pero dili nato kinabuhi, wala gay kapuslanan igsoon. O basahon nato igsoon dinhi sa kini igsoon sa Matthew Bartimeus igsoon, usa siya kabuta. Pero sa iyang pagkabuta igsoon, sa diya nga nangutana siya igsoon. Nangutana siya igsoon sa mga katawhan igsoon. Sa Marcos 10. Dito Mateo igsoon, nasayo ko igsoon sa mga Marcos 10 dito sa lagi Marcos 10. Marcos 10, versikulo. Sa Marcos 10, 46. Yeah. Miadto si Jesus sa Jericho. Og sa diya nga mubiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an og sa daghang panon sa katawhan. May buta nga makikililimos nga ginganlag Bartimeus nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga mao di ay kadto si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya. Jesus kaliwat ni David kaluy iintahon. Misinggit siya igsoon, grabe igsoon nga pagsinggit niya. Nagpakimaluoy siya igsoon nga nag-ingon, Jesus kaliwat ni David kaluy ako. Kani igsoon, kung imong basahon igsoon, nag-ingon pa din na igsoon, daghan ang mi badlong o mi pa hilom kaniya. Ang mga tao igsoon, nag-ingon nga hilom, kay saba ba kayo nimo? Siya misinggit. Kaliwat ni David kaluy iintahon ako. Imbis gibadlong siya igsoon sa mga tao, pero misinggit hinoon siya igsoon. Singgit siya kusog nga nag-ingon nga kaliwat ni David kaluy ako. Igsoon kung mutawag ka sa Ginoo igsoon,
Nga dili gid ka muundang kung naa kay gipangayo sa Ginoo igsoon nga wa pa nimo mapatunan. Ayaw undang sa pagsampit sa Ginoo. Kay kung imong padayonon igsoon ang imong ginapangayo sa Ginoo, moabot ra gid na kanimo igsoon. Gani miingon si Jesus igsoon sa 49. Mihunong si Jesus og miingon. Tawga siya. Busa gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay. Tindog ka tawag kanya. Giingnan nila ang buta. Paglipay tungod kay gitawag ka niya o giwakli niya ang iyang kupo. Milokso. May kaloy daw. Nawala naman yun ko ison. Okay, grabe. Okay. Og iyang isalibay ang iyang kuko og mitindog og midul kang Isos og sa simitawno og sa mitindog si mihunong si Jesus ang og nag-ingon kaniya unsa ang buot mo nga pagabuhaton kanimo o ang buka utang ingon kaniya ako nga di para mas ka magpagpudlo Pinaagi igsoon nagis pagtuo. Kay nagtuo ang buta igsoon. Nga sa diha nga mo tagad ang Ginoo kaniya makakita siya. Gani igsoon kung imo pag yung basahon igsoon nga naa pag ito igsoon nga usa ka babae igsoon nga 12 ka tuig ang iyang pagtalingnugo. Pero tungod igsoon sa pagtuo niya sa Ginoo. Nga naingon siya mga bisag kupot na ako sa sid sa sanina sa Dios, mamaayo ako. Og sa diha igsoon nga niagi ang Dios nilabay ang babae igsoon nga katong nagtalinugo igsoon nga giabot nagdusi ka tuig ang iyang pag-antos. Ni tamang siya bisan sa kadaghan sa mga tao. Sa diya igsoon nga nakahikap na siya sa bisti sa Dios, nangutana ang Ginoo sa iyang mga tinun-an. Niingon ang Dios, kinsay nihilam kanako, kinsa kunoy nihawid kaniya. Og iyang mga tinun-an niingon, Ginoo, wala kami kabantay kung imong tanahon daghan kay mga tawo. Ingon ang Ginoo, nakabalo ko nga dunay nihikap kanako. Kay akong nabati nga dunay gahom nga gigawas gikan sa akong lawas. Sa diya ang babae igsoon nga nagkurog igsoon nga naasat sa kilid ni Jesus. Naingon ang Ginoo igsoon sa mong babae, ang imong pagtuo mo'y nakayo kanimo. Sa diya igsoon nga kung duna kay balatian igsoon, kung idangot nimo igsoon, mato ka mga pastor, magpaampo ka. Ang pastor, hugot niya pagtuo nga mamaayo ka. Pero ikaw nga nagdala sa imong balatian, duwa ka na nga nagtuo mamaayo ka, di ka maayo. So, gikinahanglan yun igsoon nga, kung unsay atong pangayoon igsoon, tuuhan gid nato igsoon nga maayo ta. Amen. Amen. Kay usahay lagi igsoon mo tan-aw manggod ta sa atong palibot. Dili bitaw parehas sa unang panahon igsoon nga grabe gid ang pagtuo sa mga tawo. Kung imo pong basahon igsoon katong si Jesus naglakaw ibabaw tubig,
nga nangalisang ang iyang mga tinun-an. Sa diya igsoon nga nakita nila nga naglakaw si Jesus tubig na ninggit ang iyang mga tinun-an, niingon nga multo. Og niingon ang Dios, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Si Pedro igsoon dako siya pagtuo nga kung naalang siya sa kiliran sa Ginoo, luwas gyud siya. Kay kung imong tanawon gani igsoon, hunaon nimo naa na siya sa sakayan. Nagsakay na siya unya si Kristo na naglakaw sa tubig. Niingon si Pedro, kung ikaw ka na Ginoo, tuguti ako nga manha kanimo. Tungod kay nakita ni Pedro igsoon sa iyang kaugalingon nga bisag naa pa siya sa sakayan. Kung dili siya panalipdan sa Ginoo, dili siya safety. Motong niingon sa iya nga Ginoo, tuguti ako nga manha diya nimo. Og niingon ang Ginoo, anhi kanako. Sa diya igsoon nga gitunog na si Pedro sa tubig, nakalakaw siya. Pero sa iyang paglakaw igsoon, nakalingi siya. Sa iyang paglingi, nadungog niya ang huros sa hangin. Sa paghuros sa hangin igsoon, diya na dayon nisulod sa iyang kasing-kasing ang kahadlok. O tungod kay naanay kahadlok igsoon nga wala na siya makakonsentrate diya sa Ginoo, ni anam-anam siya kaunlod. O giingnan siya sa Ginoo. Og niingon siya sa Ginoo nga Ginoo, luwas ako. Og diya isakmit siya sa Ginoo, og unsay giingon sa Ginoo, pagkagamay nimo pagtuo. Usahay ingon anak gid igsoon ang kinabuhi istaw. Gamay ray depensa masilo na dayon. Di na dayon simba. Igsoon ako nang gining nabati, ako kining igsoon na experience na ako igsoon. Kay dito igsoon dili ingon kini igsoon ako nang i-share kibali. Dito igsoon sa Kamansi na may church dito. Gitugot gitukod na mga simbahan. Sa sinagdanan na igsoon kami palit ko sinso bansak masawa, palit mig sinso. Kay magtukod lagi simbahan kay napoy mga mga tiguang na mga pastora na sila bilang mga pastora tiguang na. Unya layo pa man kaayo mo ani din sa sentro sa syudad din sa FS Katanikaw kay kung magbaklay ka, hinay ka malakaw mo kuha po siguro mga isa ka oras ito nga. Pero kung magmotor po ka, wa kay 150, di mo po kakaabot sa highway. Mo to ingon ako misis na nagsabot na mi dito, daghan mi unta dito. Nagsabot mi nga maghimo mig simbahan. Tukod na dito simbahan, amot-amot, pinagis tabang sa mga igsoon, amot-amot may pangkarsulina, aron lang makatukod og simbahan. Og sa diya igsoon nga nakatugod doon ta mig simbahan, 2 years o 3 years ma ang atong pagserbisyo dito. Sa diya igsoon, kini lagi usan igsoon ba kini bitaw? Di man ingon igsoon nga kuan lugar pero ato lagi ang pastor na mo dito nga mga babae. Wala ka eskwela o Bible school. Og mao lagi kay sa syudad, kuan mo gid ang pag-eskwela gid mo gid kan nabi tay mga kuan kinahanglan yun nga nakagraduate ka dili kuno angayan pastor natutay ka nga dili angayan nga motudlo ka sa pulong sa Ginoo nga dili ka maka-eskwela Bible school kay in kaso kuno maka-encounter ka sa mga graduan wa kay katubag. Pero kung yung anak na nagaling sa natong pamaagi nga maka-eskwela ta makikdibati ta sa lain nga pundok dili may mo ang ginawa na kay wala ka naman ang imo namang kay balo ka alam ang imong gipatigbabaw. Og mo to ay igsoon nga atumon lagi kay ang katong mga babae nga mga kulang naman sila'y pagumangkon pod nga naka-eskwela Bible school. Pastor siya. Moy ilang tuboy pastor na moy motindog. Sa diya nga maunaon diya nga na
tindog na, mo na yung tayo dala. Kami igsoon nga tuwa sa ubos, mintindig may nga gato simbahan. Unya katong tuwa sa ibabaw, nga mulog sungkot sa ubos, rason po nila nga, pastor, di may makaanin kay layo. Kanang pagpangalagad sa Ginoo igsoon nga, bisag unsa pa nakalayo kung may gugmaon kang mangalagad sa Ginoo, mabot ka. Mutuwa nga, ang pastor po, wala siya maminaw sa site sa ubos, dito sa mo, sa iyang ayaan. Ito yung ayaan, mamakita pastora naman ito. Dito siya naminaw sa mga membro na to sa ibabaw. Kaya naingon man po ang mga pauban ng mga membro sa ibabaw nga, pastor, kung mubalin sa ibabaw, siguro yun. Mapuno. Daghan kita. So mga ito, ang pastor dito naminaw, wala po siya maminaw dito sa iyang mga side, sa iyang mga ayaan, kay ang katupong iyang ayaan, tapupunon niya subak. Gani, grabe nga pagsakripisyo yapon kay dako maginang subak sa kugman. Kung baha kit. Lisod yun ang ilang pagkuhan. Kay tapupunon pa nila, arang ano, kanya niya sa tapo. So, pabor na pa ito si Banyo. Ito yung tapupunon yun. Muto ang ilang pagkumangkong nga pastor nga ilang dala. Ni desisyon dahil largo nga, mubalin sa ibabaw. Gibiyaan ang simbahan sa ubos. Di siyempre, ikaw rugar. Ito sila ilang, kaya mamagito yung mga pastora na murag, nagmahay sila ba? Nga ang ilang pagumangkon, desisyon na largo nga, mabalik sa ibabaw niya sila nila, wala sila tutungura rugar ng makasimba kay lagi na kaya po'y kuwan, wala sila kasimba. Tingala na sila, pag ato nila pagkasunod domingo, mingaw naman kayong simbahan. Naghapon, wala sila uy, may progyabot. O niya, tulong raman sila kung magulang, katulad ba kapastura. Ingon sila gilang, na ingon ang ginawa nga duwa kong tulong, mag-isgot sa iyang ngalan ang Diyos na sa tagwala. So, nagkuhan sila gilang tigog. So, mga ito ay igsaon, nga, ang simbahan with igsaon, wala na, minaw na yun, nibalin sa ibabaw. Matunginan sa itong mga pastora, iyang pagmangkon niya, pastor, pagmangkon niya, pastor, dali-dali magkagawa ni desisyon na ibalin sa ibabaw ang sabahan, matong yung pastor na, te, layo manggod ka ayaw, te, kaysa dito ako sa sentros kataniko, musubida pa ko din eh. So mo ingon ang ayaan nga, o tinun-anay kang nangalagad sa Ginoo, kung asa ang kartero, imo ginangatulong. So mo to ay igsoon, nga, wala gid ingon mga pastor nga te, naon tayo mga nga taga-gusa, mobisita din sa atoa, pero dili sila maka-ani, kay layo ang pabada sa ubos. Kay mabada sa siguro pa yung simbahan ka sa ibabaw, mga medya oras. So mo tong ingon sa iya nga, balinta din sa ibabaw te. Mo tong ingon ang katong iyang ayaan nga, layo na kayo. Kaya og dinhi na lang mas may pa dito na lang mo ato sentros gusak. Bahalang layo, at least dito. Motong, ingon ang pastor na, ibalin naman lang kita kay, kung dito ta sa ubos, gamay rata. O niya, din sa ibabaw, kung ipasalig man nila sa mga membro po, na kung balin ta sa ibabaw, daghan na ta. Hindi mo to ingon ang pastor nga, ikaw pastor. Mo to anay tabo, nga ibalin sila sa ibabaw, ang karon ng isaon, katong mga membro nga, nagingon nga, mubalhin sa ibabaw kay kung dito na manimbas lang. Wala nagili na mo simba. Ang nabilin nila ang karon, doon na lang sila ilang kapamilya. Ang mga membro nga unta, daghan ang mga membro nga tuwa sa ubos. Gibiyaan sa pastor, kay niadto sa ibabaw. Unya karon ang gimo sa pastor nga tigumanan, kibali kining gitawag sa iya kon bitaw pastor nila murag waiting stage siya tribal. Ang simbahan nga katong simbahan wala na, tingala ko pag adto na pa atong yaging simana dito kay malabiyan na sa balay, wala na gikuba ang simbahan. Kay sikiyan ako atong mga tabla, isig hakot na ang mga kwan. Mga membro. Namoto ang diapon. Kaya ko nga pasayloon tas Ginoo. Pasayloon na lang punta sa kwan kay sa Pentecostal naging sadya nga cross. Yawa. Cross nga naay islat. Ngayon po dito
ayaan sa pastor nga, iadto na dito sa ibabaw ang krus, ihatag po na sa ila. So, mutong kayo ko nga, ang pamaagi sa yawa, igsoon. Grabe, igsoon. Muna, igsoon nga, akong ginalasigid, igsoon nga, sa atong pagpangalagad, igsoon, itutok na to diya sa Ginoo. Amen, amen. Kay kung ang atong pagpangalagad, igsoon, dili na to, i-concentrate sa Ginoo, igsoon nga, sa panahon lang sa Domingo nga, mo concentrate, igsoon, pero sa panahon sa adlaw simana, igsoon, walaon na to, igsoon. Muna, igsoon nga, gamay ragid kaaya, igsoon nga mga pagsuwalay nga mabot sa atong kinabuhi, di na kita ganahan pangalagad sa Ginoo. Muna, igsoon nga, kinahanglan, igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, igsoon, i-concentrate gid nato, igsoon. Nga dili bitaw, igsoon nga magduwa-duwa ta. Nga pag mangayo ta sa Ginoo, igsoon nga adunay kaayuhan nga atong pangayoon sa Ginoo, igsoon. Akong isulti, igsoon, nga kung doon na kay pangayoon sa Ginoo, i-concentrate gayud ka na sa Ginoo, igsoon, nga imong madawat kay kana, madawat nimo, igsoon. Di kinahanglan, igsoon, nga sa matag usa kinahanglan nga mag-inampo ay, igsoon. Ayo, yan po imong kaugalingon, ang imong kaugalingon. Yan po na imong membro nga kanang di bitaw nimo makita panan sa Domingo. Yan po na nga madasig papalit sa Ginoo, nga malang mga lagad diya sa Ginoo. Kaysa diya, igsoon, nga mag-inampo ay, o pag dinasigay, igsoon, diya, igsoon, mo mabatunan. Kung walay pag dinasigay, igsoon sa matag usa, dili gyud ka, igsoon, madasig. Kaya obserbaran ka na ni mga igsoon, kana itong napoy mga kauban na igsoon, kauban ako nga. Di sila ganag at iksumban. Kaya sila din na lang kung tanaw TV. Kaya overtime sa Radios TV na anang mga mga wali. Pero lahi ragig kay kalainan igsoon sa maminaw ka nga naagi ka o sa matanaw ka mga sinian o radyo. Kaya ang og naa ka sa simbahan, igsoon, mabati nimo, igsoon, ang presensya sa Dios. Pero kung nakakaras balay, igsoon, naminaw lagi ka, pero sa imo una-una, igsoon, makita nimo dasig kaayo. Pero ang saan mo na pagdasig mo ikaw, Reza? Di ka malasig. Gikinahanglan, igsoon, nga kung gusto kang magmadasigon, duol yun ka atong mga tao po nga madasigon. Muna ikiingon, igsoon, nga kung magkalayo ka sa pagpamalagad sa Ginoo, mas maitong magkalayo ito, so. Kaysa magkalayo sa pagpamalagad sa Ginoo. Mas maayo itong magkalayo ka, igsoon, ng mga lagad sa Ginoo. Muna ato gyud, igsoon, nga paningkamutan, igsoon. Nga sa atong pagpamalagad sa Ginoo, dili bitaw ta, igsoon, nga gamay istorya, igsoon, dili ta na natagdon, igsoon, nga og nagi, igsoon, nga murag sakit gyud sa imong kasing-kasing nga dunay mabatian ni mga istorya. Iampo sa Ginoo, igsoon. Kaysa diha po, igsoon, nga kung ang gamay nga istorya nga isulod nimo sa imong kasing-kasing, igsoon, mo na, igsoon, nga di ka naganahan, di ka na matugsimbahan. Og sa diya po, igsoon, nga doon na kay pangayoon sa Ginoo, dili nimo makabot. Kay katong pagdumot nga naa nakasulod sa imong kasing-kasing, mao mo babag nga mahinungdan, igsoon, nga doon na kay gipangayo sa Ginoo, nga dili nimo madawat tungod adtong babag nga naa sa imong kasing-kasing. Mabitaw nang giingon sa Ginoo, igsoon, nga kung mangayo kamo, tuuhi nga inyong mabatunan ang inyong pangayoon. O sa dili pa kamo mangayo, pasayloa ang tao nga imong nasiluan. Duulo nimo siya, pasayloon nimo siya. Mura gyapon na igsoon sa kanang maghalad, bitaw ka naghatag kag opiring din eh. Dagko kay kaghatag sa opiring. Pero sulod sa imong kasing-kasing nagdumili ka. Nagumili bitaw ka nga
sakit sa imong buot ang paghatag igsoon, dili kana siya igsoon pinugos. Kung wala kay ikahatag igsoon, ang imong kaugalingon mo ihatag sa Ginoo. Amen. Kay gani igsoon diya sa Biblia, igsoon sa Marcos bato nga nag-ingon igsoon nga sa diya nga naghatag ang mga katawhan sa ilang mga ikapulo. Dunay usa ka byuda igsoon nga nag-ingon dahil ang Dios nga kining byuda katong mga pinakagamay nga gihatag sa byuda, igo ra gid to sa iyang kinitaan, igo ra gid nga mao gyud iyang kwarta. Pero gihatag niya sa panudlanan. Nag-ingon ang Dios nga na siya nahimot, gaw nabas na to. Okay. Marcos 12:44 kay ang gihulog sa ubang sobra sa ilang bahani apan bisan ang pagkabul sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Gihatag sa kabus igsoon, mamaura ito niyang kwarta pero iyang gihatag sa kabus. Pero kadtong mga dato kung imong tan-ahon, analyson nga naghatag ang mga dato supra rato. Gani kung atong pang igsoon kanang supra sa ato, salin ra gid na. Salin ra gid na sa tuwa kanang supra. Pero wala gikaymot-an sa Dios kay ang gikaymot-an sa Dios katong gihalad sa kabus. So nunay gusto po sa Ginoo igsoon nga ato gayud igsoon nga mabuhat igsoon. Ayaw pa irason igsoon nga kayo pero hindi ka na lang simba. Paningkamuti igsoon. Ayaw ikaulaw nga di wa ko pero ron di ko matug simbahan kayo kay itatag igsoon. Ang imong lawas igsoon ihalad ngadto sa Dios mo nay importante igsoon mo nay dako nga kahimot-an sa Dios. Amen. Og mo na igsoon, akong ginalasig ang tanan igsoon nga sa kinahanglan igsoon nga ang paghigugma ay kinahanglan igsoon nga ato kanang batunan. Kung adunay kaluyahon igsoon kay dili man gyud ta perfect, naagi panahon igsoon nga maabot tag kaluyan. Ampo gyud sa Ginoo igsoon. O kinahanglan pag igsoon nga kita usara man ta kalawas ni Kristo. Kinahanglan igsoon nga mag-inampo ay ta sa matag usa. Ayaw ang imo rang pamilya imong iampo nato ang pastor igsoon. Nga magadala ka nato. Nga atong iampo igsoon nga ang pastor tagaan pa sa Dios og wisdom. Nga Asya igsoon magdasig sa matag usa kakinabuhi. Kay usahay gid igsoon ang engkwentrohon sa yawa igsoon ang mga pastor. Mao ginay kadaghanan gid igsoon gani sa siyudad igsoon daghan kay mga pastor nga gyudang nalag pangalagad sa Ginoo. Tungod lagi kay wa na siguro kasabot nibiya na lang pero nagingon ang Dios igsoon nga ang mulahutay hantod sa katapusan ang maluwas. So gikinahanglan igsoon nga mag-inampuay ta sa matag usa. Ang pagnilikunay. Ang gugma igsoon atong ipatibabaw kay mao ginay dakong sugo sa Ginoo igsoon ang paghigugma. Magunsa ingon sa Ginoo nga magunsa man magunsa naman lang igsoon nga kung wala kay gugma bisan pag mabatunan nimo igsoon mabatunan nimo ang tibok igsoon kay mga panalangin pero wala kay gugma sa imong isig katawo walay kapuslanan igsoon. Siguro igsoon kaingon ka nga nganong gipili man ko sa Ginoo kabus. Igsoon nagingon ang Ginoo igsoon nga gipili ko kamo nga mga kabus aron padatuon sa langit. Ayaw ka balaka igsoon nga kabus kaniyo ning kalibutan na. Kay dunay gigahin ang Ginoo alang kanimo. Mao nay ato gayong pasalamatan ang Ginoo igsoon. Nga taliwala sa atong pagkakabus. Nga kita nangalagad sa Ginoo, nga iya tang nabatunan, nakaplagan ta niya. Kaya ang mga bahandi igsoon, dili gina madala sa langit. Daghan igsoon nga mga portahan nga mga portahan igsoon nga
Gani sila pagkakwartahan. Wala gyud sila ila-ingon igsoon na buhi, nangamatay lang yapon sila. Kay nagingon ang Ginoo lagi igsoon nga ang kwarta dili gyud na igsoon makapugong sa atong kinabuhi. Kinahanglan igsoon nga samtang buhi pa ta ato yung ihalad ang atong kaugalingon lawas diya sa Dios. Amen. Kay sa diya igsoon nga ang atong lawas igsoon mo niya igsoon nga ingon lagi igsoon nga sa katong sa pinadayag magulahan ang mubasa sa mga basahon sa mga propesiya. Kining basahon igsoon nga mao ang Bible igsoon mao ni igsoon ang basahon nga motudlo kanimo mobadlong. Motudlo kini mobadlong mosaway. Pero sakit kayo ni siya igsoon ang mga pulong nga nias Biblia mo nang connection nakalimot ka to sa verse ng giingon ang pulong sa Dios hait pa daw sa espada nga dunay sulat. Sakit kayo igsoon pero gikinahanglan igsoon nga kung sakit ka na nga pulong igsoon ato nang dawaton. Kaya pulong sa Dios buhi ug maapik ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulat. Mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lugahan ug ang kauyukan nag-usisa kini sa mga tinguha sa hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Grabe igsoon. Muna igsoon nga kung